Kanding ni Perto. Ay, taning walay kwarta, oy. Ma ba? Nagbayad na sa utang, wala ko kabayad. Paita nga sana, oy. Wala jud ko'y kabayad ani ba? Saan lang na? Oy, pre! Oy! Ano ba, pre? Yung kadiri nga ang namang kadiri. Wala lagi ko'y kwarta, pre. Ah, wala ko'y kwarta, pre. Wala ko'y pangkuan ba ng pangbayad? Pinapog ko, pre. Wa ko'y kabayad ug mo ba? Paita jud aning nay utang na asa pre ay. Mapugos jud ta ba? Lain pa yato pre, nabali naman ni mo sinina pre. Gani. Kuan sa akong salary pre. Atiman. Tungod aning problema. Put it in your mind. Uy, pre! Oy, pre! Oy, pre! Asa ka pre? Ugay sa ako nagdito, pre, kay wala may tao na yung kanding. Sige, pre! O sige, pre, ato sa ko, pre, agi lang ko ha. Kay Ah, sige pre. murag lalo man na yung mga problema. Sige, pre, agi, pre. Ihigot sa nako na akong kanding diri kay ay sagbot ba labong man kayo. Wow. Ay, kanding ra ba? Perti ra bang nindutag lawas ani? Lingin og lawas ba? Kaliwat dire sa kanding la junjun dumig. Tama-tama gini. Lunes ni, baligya na ko ni kay pangbayad na pud sa sinumana. A few moments later. Pre, sulba jud na itong problema ugma. Nga naman pre. Lagi si paripot yung ba naguyod og kanding. Sa muna pre, tura pre oh. Tama ka pre, sakto jud ang huna-huna pre. Karon pre, ato ni. Sige pre, ato ni kanding ni paripot yung. Tara na pre. Tara dong. Kanding ni paripot. Tara. Tawag mo tot mo pre. Ay! Wala kasi wala mo limang limang Ay. pre. Wala lagi ko limang Hindi. limang pre. Isa na ni kasi mana pre. Eh wala ko gikam pre. Tara na pre. Tingnan ko ni Sparpatyong. Bantay pre ba? Sakpan sa lagi. Sige pre. Pre oh, pulis karon pre ba? Ay, pre. Run.